our sovereign master is life. Amen. Ang atoa nga sovereign master kinabuhi na siya. O mabasa nato na siya sa Colossians chapter 3 verse 1 to 4. O mabasa po nato na siya sa John chapter 14 verse 6. Nga ingon ang atoa nga sovereign master, ingon siya, I am the way, the truth, and the life. So ang tinuod di ay nga kinabuhi higala, mao ang ato ang sovereign master nga mao ang Ginoong Hesukristo. Unsa ingon ni Apostol Pablo ngadto sa mga sa mga Colossians, sa Colossians church, mao ning ingon niya. If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affection on the things above, not on the things on the earth. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. When Christ, who is our life, shall appear, then shall ye appear with him in glory.